Lalawigan sa Cebu gikonsiderar nga himoong sumbanan sa pagpalambo pa sa turismo sa tibok nasod. Si higayon nga mulingkod na si Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco isip Tourism Secretary. Ani ang report. Isip usa ka Cebuanon, makalaom kamo nga dalhon nako isip Secretary sa Turismo ang kasing-kasing ug kadasig sa usa ka Cebuanon nga moatubang sa bisag unsang hagit ug kalisod ug moingon, kumbati, mubarog ako, mupadayon ako, kay ako usa ka Cebuanon. Kini ang gipadayag ni Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco atol sa reception night nga gipasugdahan sa Department of Tourism sa Region 7 dito sa Capitol Social Hall. Si Frasco nga molingkod nga bag-ong Tourism Secretary sugod sa udto sa Hunyo 30 mogamit sa malampusong turismo sa Cebu isip sumbanan aron mamahimong malambuon ang turismo sa nasod. Lakip sa gihulagway niyang tourism governance mao ang suroy-suroy sa Cebu nga nagpakita sa katahom sa Cebu sa mga foreign o local tourist. Gipasugdahan kini sa iyang inahan nga gobernador. Cebu has shown the benchmark for the effectivity of tourism governance, including Suroy-Suroy Cebu. So this is certainly something that's worth emulating and replicating throughout the country. We will study it closely in the hopes of bringing attention to lesser-known tourist destinations in the Philippines. Atong giawhag ang katawhan lakip na mga Cebuanon nga makit-an nila ug unsa diay katahom ang atong kaugalingong pinalanggang Cebu. Mapasigarbuhon si Governor Gwen Garcia sa karampusan siyang anak ug 101% ang suporta sa mga Cebuanon kaniya. Masaligon usab siya nga makahimo si Frasco sa tahas isip Tourism Secretary. Midason usab nini ang mga local chief executives nga mitambong sa kalihukan kagabi. Go boldly, go boldly with the entire support of the entire Cebu tourism industry as we celebrate Cebu tourism tonight. A deafening signal to the entire country that as you start with your new position, with the entire country to look after, you have the full 101 support of Cebu, the entire island of Cebu, and all of our tourism stakeholders. Count me in as your mom and governor of Cebu. When President-elect Bongbong Marcos announced our new DOT Secretary, one of our own, immediately my staff and I began receiving messages and calls from well-meaning co-workers, stakeholders, and friends from all over the country and from our DOT foreign offices worldwide, all expressing gratitude to the President and relaying their sincerest intentions to meet our incoming Secretary. Makigalayon si Frasco sa mga lokal nga gamhanan aron makatabang sa pagpalambo sa turismo sa Luzon, Visayas ug Mindanao. I am now offering the hand of collaboration to all tourism stakeholders, all local officials across the country, for us to work together to not only reclaim the Philippines' standing in the global stage, but to exceed it. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.